Mga kahigalaan naata karon diri sa bukid no. Kabantayan gyud mo aning kawayan o buntong naraot siya oh. Dako kinig tabang din ning kawayan kundi buntong no mao'y tawag diri sa kuan Mindanao. Dako kini sa tabang sa kuan pang balay, pang ligi, pang salog, pang palig-on po ni sa bukog. Mautan din ni siya kining linghod pa niya nga kuan no kini oh tanaw ni focus ni. Kini siya mautan ba siya kay linghod pa man. Kini dili ni mautan kay gahi na kayo. Kini pang salog na lang ni. Kini daghan kini sila diri oh. Mo ni mautan ni siya kay linghod pa. Lami kini pa utan. Ang makakuha kag benefits ana pang kuan taas kini potassium kani malig-on gini sa atong mga kalawasan. Mao ni oh kini. Ay lang yung utana ni kay malata na lang yung kaldero ani. Di pa gyud ni makuan malata kini kay gahi naman kayo. Kini utana ninyo sa wa pa kabalo, linghod pa kayo. Ang linghod mao nay labing lami ang linghod. Okay kayo, ta magluto na pa. So karon sugdanan na mo kuha og dabong mao ni imong putahe karon lami kani dabong lami kani gisahon lami kani sa kalawasan lig-on imong lawas ani tanawa ganong kuwayan no lig-on kay bisag unsahon kakusog sa hangin di pa gyud matumba mao ni siya. Ato gini siya panitan no para mawala iyang dapaw-dapaw bitaw kay mao gini sekreto gyud para kuan ba hinlo pod ganing mawagtang iyang mga dapaw-dapaw sa iyang lawas. Panitan gyud maayo gyud kay para puti pud siya maayo ba. Pagkahuman nato ni siya tadtaron og pino-pino gagmayon sakto ra gud ingon ani ra gud kadagko paits na kaayo na kay may man ang pino para dali ra murag maluto ba murag malata-lata pud siya dayon ba. Kung dagko kayo dugay kay malata gyud mura pud kagalata og salog. Sayon ra gyud kaayo ni pagka kuano tirada no ingon ani ra gud ni mura pud kagasampay na ba. Ingon ani gud pinuhon gani siya. Mao ni atong kuano assistant may gani si kuan ani Lantoy idol Lantoy tanawa ba iyan ang gibutang asin butangan mo gani siya asin para kumutan mo gani siya asin no para kuan siya ba hapsay pud siya bitaw muang pait-pait niya bitaw mao gani sekreto gyud may koy mokumot ni si idol Lantoy mao ni espesyalista mura pong masahista grabe tirada dalian na dia kay gutom na. Pag humagkumot sa asin kinahanglan po nimo hugasan dayon mao na pag humagkumot hugasan gyud na siya. Taas-taas mo yung proseso ani gyud kay kuan kinahanglan pud ba ni kuan nimo kay para limpyo pud yung magpagkatirada ba para malata pud siya dayon ba inana man na siya mao na pagkupos ni Idol Lance mao na kupusan gyud ni siya daan. Di ara pag human naghaling po si Idol Lance diha kay murag gigutom na ni siya ba. Niya na po datong mga lamas no ato na po ning tagod-taguron atong mga lamas dere mao gini kuan gyud sila main ingredients gyud siya kinahanglan na gini lamas para humot pud ba. Di man na mawala gyud na magilamas kinabuhi kini pabangsud-an nga mao gini iyang kuan kauban tara mao na itong lamas sili sibuyas ug kuan ra dia mga tuyo dia mga ahos di arag sugba ng kaha ni Idol Lance dire ay murag dali na siya kay gutom na kayo tura unahon ang baby oil diha be gikursan pa niya maayo gani murag naka-experience siguro nagluto dito sa barko sa una ba nalunod ang barko kay kuan ang kapitan napiksan sa mantika mao gani siya di mao nang inaana dire siya nagluto maayo gani siya murag by step ni iyang pagluto ba step by step o by step mao gini yang tirada naapay pinatuyok sa iyang kuan murag luwag nga paluwas saging ba mao ra mong gamit diri kay kuan man bukid biya okay ukay nga lamas murag ni pula-pula ng lamas humot naman kayo pag human iyan ang gilunod ang dabong no nga kinupusan mao ni siya dabong ginisa style na mo ani kay mao gini lami iyang kuan ani iyang luto ani basta kuan gisa lami gid siya. Samot lang din magluto si Idol Lance paka lagi di ara gimikos-mikos ni Idol Lance grabe puti-puti pud siya kay wa pud siya tuyo gyud para motuho pod ang mga lamas ba way dugay-dugay lunod na ng tuyo diha tara tuyo papula-pula gamay ba gamay ra ng tuyo para kuan ra asinan man na gamay para parat pod ba gimikos-mikos ni Idol Lance dire mura pud kuan gaukay kuan mga hiwa sa manok ba pagkahuman lunuran na nagsili dia mao man na main ingredients po dia para malanghalang pud atong putahe ba bulak-bulak ba tanawa
Yan ang duluno dia murag kuan ni kabuok manchingko sili ni. Dayon ni tabunan din na siyang mahiwagang tabon nga dahon saging mo na ni style dia para dali mulata siya bitaw. Ana man na turaw nangahoy pa siya kay na short man sa kahoy noon murag sa basa siguro. Buutan kay si Idol Lance o turayang gisusi giduaw murag gabukal na ni siya murag mutumot naman siya gyud na ana gyud nga nanimaho ni gyud ang kahumot murag nigutom nun ko ani tura o bukal-bukal na siya murag lami na ihungit ani tanawa gyud kay ukay pa gyud niya wa gyud siya nakontento giukay pa gyud niya. Hapit na ni siya maluto kay medyo basubas na gamay ang sabaw mao gini tirada gyud diara ano po ning asinan gamay kay murag kulang-kulang ra sa kaparat tara siya mo ni siya simple ra gud pagluto gud pero lami kayo. Diara gitilawan nato diha kay murag diduso ko unsay lami ba tilawan nato diha ba madala ba ni ang kuan yang timplada ani atong tilawan be medyo kuan gyud lami man dili lang medyo lami gyud medyo halang siya gamay pero okay kay gana kay sa pagkaon ba. Mao ni atong putahe karon lawa lami kayo mangaon mi karon ikuan na andam na giandam ni na Idol Lance di ogi nahuman na gini na mog luto no tara amo na ni butang ni ning dahon para makasugod na mig kaon kay gutom na gyud kayo at mao na siya finished product na mao na gini siya lami po niya siya butang og tinapa kamurag gyud bahala kung sa inyong diskarte tara si Idol Lance yan ang tulawan iyang templada okay ba. Sili re subak. Pero medyo init-init pa gyud na og halang-halang pa gyud tura kaon gyud sa Idol Lance murag lami lagi kaayo lagi makaingon gyud ka nga nay kuan diha nay bahaw diha walang gyud may kadalag kanon ani kay nagdali na mo ani ang pagkatirada na mo dali ba gamay ra kay mog oras gyud dali ra kay mong oras mao nang dali mo usahay mao gyud ang pagkatirada na mo gyud simple lang gud pero kuan kayo suwa kayo. Tura piteng kaon ni Idol Lance din siya motingog bro gakuan ba garap ba kay paspas kay ang kuan yung mga bitaw makapaspas gini basta lang halang gyud tanawa halang nga init ba ako na pit tirada diri murag lami naman kaayo ikaon gyud tara ato lang pala man nagsili dia para gana kay ba kaunon ginato ni kaunon to ni gipatuluan gud nato ning singot ato ning gihaguan kaunon ginato ni siya. Ug diri sa bukid kabalo lang gid ta mo diskarte diri buhi kay ta pirme kaon gyud maayo grabe mo kaon murag magkuan walay ugma mo kaon ba. Mga higala salamat kay sa tanan nga kuan inyong gitan-aw mga video gisuportahan mi ninyo salamat kayo palihog lang kog like and share dayon dako na kay nagtabang sa kung gusto niya sulayan ingon ani nga tirada pwede ra gyapon ninyo ingon ani pagluto pwede ra pud kamo ni bahala gud basta kay ingon ani gyud lat-an gyud daan o kumutan gyud asin salamat.